unsay katuyuan sa Dios nga Amahan diha sa John 3:16? Salvation. Aron ta maluwas mo na kung si bisan kinsang tao nga dili mo tuo kang Kristo ug mopasakop sa iglesia gitungod ni Kristo, madisgrasya gud. San Juan kapitulo 15 bersikulo 6. Si bisan kinsa nga dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sangaputlon ibalibag malaya hangtod di dauban. Kandidato kas daog wala ka ning iglesia. Di ba ang kuan nadungog na po sa kuan? Naa daw kana bang purgatorio ba? Purgatorio kana infierno kana sama na siya? Oo, ang purgatorio manggod, kami mga Katoliko nagtuko lang mo sa Biblia. Kasi sa Biblia manggod Salmo kapitulo 7 bersikulo 11 ang Dios justisya. Kung ang Dios justisya usa sa kampusa sa kamaayong gitawag og maghukom, silutan ni ang tao agad sa kadako gimbug-aton sa sala nga nahimo sa tao. Dili pwede nga ikaw nangawat og kindi, ako nagpatay kog tao parehas tag silot, dili pwede. So asa tong butang halimbawa ayo na nila patay ka og patong nawat og kindi. Asa sila mabutang? Mo na giingon ni San Juan, si bisan kinsa makakita sing igsuon nga nakabuhat og sala nga dili ikamatay, kinahanglan pa siyang mag-ampo niini. Apan si bisan kinsa nga makakita sing igsuon nga nakasala og sala nga mosangpot sa kamatayon, ayon na pag-ampo. So kadtong nagpatay, sumala pa sa pinadayag, impierno. Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 8. Pero kadtong gitawag og tao nga nakakawat lang og kindi sa sala man gito, nya pinadayag 21-27 di man gito makasulod sa langit kay naman sa lama. So asa man sa ibutang? 1 Korinto kapitulo 3 bersikulo 15 ingon pa San Pablo, apan kun masunog kini nan mahanaw kini kaniya apan maluwas siya sa kalayo. Ang pangutana kana bang kalayo ha impierno? Dili kay impierno wa nay kalingkawasan ang kalag dito. Samot nang dina langit kay ang langit walay kalayong pag-antos dito. So buti pasabot kanang lugar nga gitawag na sa Katoliko purgatorio or linisanan. So ang tanang naa dito sa purgatorio wa nay kay gayon nang maimpierno. Kay gihinlukan na lang man sila giandam para sa langit. So ang tanang naa sa purgatorio giandam para sa langit. So ang amo ang pag-ampo nga palingkawason sila sa madaling panahon sa ang mga kalag na alto kay nag-antos magpuna sila kay temporaryong pag-antos man. Mao din ang kasabot. Oh yes, sa purgatorio. Mao na ang sa Biblia wala gi nabi na sulat nga purgatorio. Di pag may yung tag letra por letrang mabasa, ang simbahang Katoliko nagsunod sa pagtuong kag Kristo ni Kristo nga kung nagtudlo si Kristo nga kinahanglan basahon gyud mo sa Biblia. Walay seta sa Biblia nga nagsulti si Kristo nga sige, manudlo magpagtulunan, pasahatan na sa Biblia. Wala imbento ng Luther nga gitawag ini nakataap ng mga Protestante sa pagsunda ng sula Eskriptura. So karon ang kuan naabay nakasulat sa Biblia katulad ang ikutlo 1 Korinto kapitulo 3 bersikulo 15. Kaya sumala pa ni propeta Nehemias, pag mobasa kag kasulatan kinahanglang sabton. Pero ang problema, ang pagsabot nga dapat katong insaktong pagsabot dili dapat personal opinion. Kaya kung personal opinion, impierno ka. Tungod pa ng San Pedro 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 16. So ang